Sige kaning ano na kanang ang atong istoryahan karong gabi or atong istoryahan karon nga gayon kay kung unsa ang reality. Unsa para ninyo ang reality niya. Ang kani nga topic kay kanang medyo lapad-lapad ni siya o sa kung ganiya nga ang reality kay mo encompass mo naglain-lain nga aspects. So, na kay physical reality or napod kay kanang perception nimo para nimo unsa na mao na reality or ang reality kuan ba na divorce ba na sa imong own nga perception naa ba na siya diha bisig di nimo mo-perceive. So unsa ang reality niya unsa na to siya pag-describe niya in the context of kuan ang ato ang ganahan diri nga in the context of science mainly or kung nasad mo lain nga mga ideas pod kung unsay alternative ways nga imong ma-describe ang reality nga valid gyapon kay Ah, there's no kuan man sa siguro one answer nga kuan nga better than the other. Mao gyud daghang kitag mga opinions o ideas mao na tong i-diskurso karong nga time. So kinsa may ganahan mo kuhanin niyo mo role sa ball una. di masabat lang ako kadiyot nga tanan ako kay dili siya more di lang siya scientific na approach but also including philosophy kay Mm. tanan ako ang kanang subjectivity sa atong perception kay depende po na sa atong philosophy but regardless of scientific nga evidences. So I think consider Mm. po na to philosophical nga part Unsa sa may atong discussion. kung okay ra Holmes mo or okay ra Dex kung mutanong ko nimo unsa may pasabot nimo sa philosophy ba unsa nga sa philosophy sa tao iyang mindset, iyang psychology or iyang mga beliefs niya in what way man siya maka-affect kung if you may expound on nga idea nimo ba nga kinahanglan i-consider na nato sa pag-describe kung unsa na reality. Kung unsay philosophy sa nag-observe, kung mao na imong pasabot ba? Oh, philosophy sa nag-observe. Or in general unsay pagtanaw nimo sa looking at the reality. So I think mo depende na siya sa philosophy sa katao, di ba? Kay for some people, i-consider man na as well fact as something that is true, di ba? Or as the truth. Pero sa uban, the facts is just evidence based nga observation. Pero or basinusa nato or naitaw diha nga somewhere out there nga ang pagtanaw nila sa science is the truth. So tanan ako diha moabot ang philosophical nga stance sa katao. So depende unsay tanaw niya sa science as a concept. So Ano murag ko pasabot? kuan ang subjectivity sa kuan ang murag na gyud na nga aspect kinahanglan natong dili na to i-neglect. Exactly. Kana akong pasabot. Okay. Okay. By the way, Either is acceptable tanan ako. okay. So walay kuan walay mas maayo sa usa. Walay murag equal lang footing mo nimong pasabot. Mm. Oo. Ako mo na kan. Pero ang atong discussion diri ba kay unsa may perception ato dili ta di mo ni contest nga kinsay mas nindot og pagtan-aw depende na siya sa di ba? Unsa Kay may basin pasabot? pwede gani nga masway na to pwede nga for example ako masway ko sa lain nga opinion sa tao or lain nga Mm. outlook sa lain nga Kuan unsa may pasabot ang kani atong talk show ron or perspective like ang kaning
imong pasabot ka contest ba nga nag-contest mo tulo or in general nga kanang kuan? Dili ba ako na akong giklaro ba nga kato ni support ko sa imong gingon niya wala ni nga walay mas nindot or Walay mas labaw nga equally nga valid. opinion. Equally valid ang mga gipang Ah, gipang ah. Ana suggest equally kung valid. naay mo ana nga mao ni reality para nako. Mm. Di ka maka kuan Ah, na, di ka maka sana invalidate sa ilang gingon. Mao yeah. man imong point. Ah. Okay. Which is philosophical na. Okay, so by the way, mao to siya si kuan si Dexter. Yan. Kanang ako lang pala, wala ko nung pailala ninyo yung itong mga kuan ron na itong mga speakers. Kani sila mga regulars na sila hopefully. Kaya mao ni mong plano nga mag ngani-nganing istorya. Mga kuan mi, by the way, mga classmate mi pag college, kami upat, nya amo ang course kay BS Applied Physics diri sa San Carlos sa Cebu, sa Talamban. San Carlos. Nya karon na sa lahi-lahi na mga lugar ron na ni-pursue og akademya, nya na ni-pursue po do business, which is murag siya siguro yung next nga mo speak kaning si Marx. Ikaw bro na kay so unsa man nimo pag unsa nimo pag kanina lang pangutanan nako unsa nimo pag determine kung ang usa ka butang kay real or dili. Nya kamo pud mo pud ako pangutanan ninyo kay mao man nato ang goal ron nga unsa man gyud reality gyud mao na to ang premise nga maglain-lain na siya sa kada tawo kay naay lain-lain nga experience ang mga tao pero karon kay atong gitanaw kung para ninyo unsa niyo pag-distinguish kung real siya or di. Oh. Ambot lang para nako kay kung unsa imong na-perceive or na-accept or sa imong state of mind kung unsay real kay depende man gud na siya. So let's say nagdamgo ka, imo to na perceive na reality to, di ba? So para nimo mo to reality. Dream, murag ma-perceive na nimo siya na mo to imong reality. Sa reality kato nga So, time or bisig ining para nako mata state nimo of mind. mausab siya. Katong napaka sa imong damgo. Kato nga So, moment. ma-perceive nimo siya na mo to'y kato na moment real to siya. So, murag para nako ang state of mind. Ang state of mind sa naka-experience ana nga kung sa imong ma-perceive sa mostly sa perception to imong gingon. So ang nano kay mura kag ni perception. kuan pod kanang ni mura pod kag ni validate sa katong gingon ni Dexter ganiya nga naay usa ka scientific approach kanang perception kay usa man na sa tong gamiton sa science kay kanang mag-observe gyud ta. Okay, ingana na to pag-describe ang kalibutan, diba? Itong unsa ito nakita, unsa ito na-feel, unsa ito na-hear. Nya itong i-measure. Nya, aside po na imong gingon po ang katong sa murag mahog nga psychological, philosophical aspect siguro na kanang state of mind sa nang observe. So, kanang sa imong example kay kanang dream, so pwede kay na ma-reality adto nga moment kay mao man na imong na-perceive imong ginang na feel at nga time nga naka sa dream state mo to bro kay mo may imong mga na-feel ang imong mga stimulus ba ang sense of mga five senses nimo. So kung kanang naka-stimulate sa imong mga five senses pag mao na imong ma-perceive na reality. Naka kita naman mo kuhan or na, at least nakadungog mo ng salida nga 6 sense. Niyanam kag 5 sense bro. 5 senses. Kanang 6 sense. Okay. Makita kag ungo. Kanang unsa man na real na. Murag ka nang mangutang. Kanang mangutang. Kung na-perceive na nimo. Basta ma-perceive gyud nimo sa imong
dili six sense no, ang imong five senses gid kung naa kay makuan kanang real gyud na murag part na sa reality nimo Sa imong reality. sa imong reality. Okay. Kung love, Marks. Unsa kung love? Ha? Kung love. Say love. Kinsa may naka-feel sa love? Mutual or Sara? Kung reality ba na nimo ang love? So, ba kung real? Yikes, yo. Kuan kay namta sa romance nga section na garan. Kuan sa inom. Hugo to. Asa man dahil jelay da eh. Yan sabi kay para makakuan be. Power kay da. Okay, murag ka mo rin ni tagay da ako sabi. Kuha sa dito. Tatunggi kanagandam. Healthy drink naman ako. Sure. Tubig. Cheers. Tubig lang. Kaning Nanginom. sige ato ko nung padayonon ikaw Jace. So JC kanang sa man nimong masulti at na kay kaado to commerce na nasa kay mong own nga kuan own nga ideas about unsa man ginang unsa man pag-distinguish kung real or di ang usa ka butang Agree ko kang Marks o Dexter. Para na kay sa tawag na namantay atong environment no. Naa dyan na siya maskin wala ta. Unya, imo yung kita pasabot na naaman ta diri sa environment so maka-perceive ta niya. kanang palibot kanang mga butang-butang sa imong surroundings mo na yung pasabot ng environment. So like ang universe kung naaman ta o wala. Unya, gibutang ta dira sa universe. Nya natay ato ang senses. So natay atong kaugalingon nga perception sa kung unsa ang universe. So mo to ang pasabot nga ni-agree ko nga sa tawagan na ang reality kay depende na sa kung unsa imong ma-perceive. Ni-agree pud ko ni Marx nga ang reality kay I think pud nga ang usa pud kay importante nga maka-define sa imong reality kaya imong pag-process gani sa imong na sense gamit imong five senses. Okay. Sa ano pag-interpret. So like for example sa ikaw like nagdako ka somewhere nga lisod kayo mong kinabuhi. Nindot iyang kinabuhi, nindot iyang environment. So makakuan ka nga lahi ilahang perception gani sa reality. Lahi sila reality. Murag kato na Kaya sila na sense na process. Murag katong state of mind, upbringing, philosophy, murag mo na yung Bro, like ayaw lang sa like, upbringing, katong lang sa state of mind o katong like senses. Okay. So mo gyapon nga kuan gyapon sa senses gyapon. Pero niya na ka Jace nga kuan unsa na ang reality imong environment kanimong palibot kay naa gyapon na siya bisig wala ka. So unsa man pagibaw nga naa na siya? Unsa man imong senses dili man kakinahanglan di man kakinahanglan naa ka diha para makibaw ka na naa na ba? Unsa na yung pagibaw nga information? Recursive siya nga. Question. Like Yet na po. So kung ang reality mukha na sa one recursive. So ako lang i-clarify no ang so base no makakuha na to nga kuan nga picture kay katong tree nga ni fell sa ground ba ako ato naman ning naistoryahan pag last time no or naman siya na ba nga ang pangutana na murag kuan man siya nga murag sikat sa siya nga question nga kung naa ko no kay kahoy nga matumpag sa tunga sa kalibunan nya normally kay
kanang kung naa ka diha motingog mo na di ba na muana na siyang kahoy or whatever ang tingog sa kahoy. Kanang ang pangutana kay kung wala ka dito para makadungog adto, ni-exist ba ang sound or dili? Or real, murag mahog nga real ba ang sound nga na-produce? Or walay sound? Kuan kung na siguro yung naminaw diri nga mga philosopher nga nakatakol na basig dili siguro na mao kung gi-interpret ron pero murag ana lang ang idea ba nga kung wala ka dito para mo tan-aw or mo minaw, real pa ba gyapon to siya? Para nimo ha, ikaw may kuan. Pwede mo to real sa uban kung naa sila dito pero kay no question naman na kay na perceive mo nila pero ikaw nga wala naka-perceive. Real pa ba gyapon na para nimo ang sound nga ma-produce sa kahoy nga matumpag? Depende. Unsa man, bro? Kung dili ka familiar ana na sound, akong unsa to ang Okay. Well, nice. Ang katon Im- siya na sound. So Mhm. kung na-experience na nimo siya, na-recognize nimo siya na sound, so pwede nimo siya ma-perceive as real. so na-perceive nimo as real kung naa kay prior nga Kay information muna or na, no? prior nga knowledge na. So which is dili necessarily nga ikaw gyud Oo. naka-experience siguro, pwede nga nakatunan na nimo or naibaw na nimo gikan sa law sa sound or kanang unsay structure sa kahoy inay nagkatumpag niya unsa say porma niya unsay itsura sa ground. So dili ka kinahanglan naka-experience para maimo tong First tweet hand. nga kuha na tinuod na siya. Tanong na ko ang pasabot ni Marx kay ang usa sa ka part niya kuan kay base experience ba kay maka-interpolate ta sa unsay pwedeng mahitabo. Interpolate or pwede sa extrapolate. So based on experience. So for Mhm. example, karon nagtanaw ta sa Zoom, di ba? So Di ko ani messenger. ang atong sorry, natin ta sa messenger room Wala guys. ta Sorry, wrong sponsoran sa sponsor. Zoom ha, wala. Oh, tayo gisponsora na. So karon nagtanaw ta sa screen, di ba? Pero sa may makita na to, 2-dimensional, 3-dimensional. 2D. Ang pictures nga makita nato karon. Kita nagsulat ta karon. 2D raman, di ba? Ko 2D Kay ako nga makita, screen no? 2D pero tanan na to makita na actually is 2D, di ba? 2-dimensional. Pero gyud sa nato pagkaybaw nga kana siya kay mo ni porma sa yang nang or porma sa porma na nga object dili without touching it or unsa, di ba? So based na siya sa atong more interpolation sa atong mga perception or experiences before di ba? Like More siya makita ginana, more tao, ko more ni rason. tao ta nya usually ang tao kay 3D nya nga niya circular or ang naong nga nag tsurang ilong. Exactly. So I think mo na rason siguro nga nung maglisod ta og say perceive og dimensions nga more than 3 kay Kaya dili na ito ma-perceive. Gamay ra sa to ang naka-experience o naka-perceive na. Or naabugid ka na to pero maka-perceive na murag controversial lang nim gingon. Or I mean intriguing ba? Mo na problema mga tao nga naka-experience. Gamay ra makaingon ba nga say or yung pasabot ang maka-understand. Maka-understand sa abstraction. Maka-visualize. Okay. Maka-visualize Kaya ko to maka-experience kay. Diba? For example, kita, kato karon 2-dimensional, pero sa atong unahon na, 2-dimension ba itong ginahon na? Karon, for example, tanong ko sa inyong mga nang 2-dimensional ang akong screen, pero ang akong perception sa inyo karon kay 3-dimensional, kay ba ko sa contour sa inyong noun, sa angles. Di ba mamanay sa taga na concept behind na ng kana bitang mag shade sa noun bitaw para mo murag mo taas ang ilong, murag minana bitaw kakuan man na. Sa taga na Jace. Contour ba? Contour. Yo, Jace. Contouring? Kana mag-contour sa naong ba? Di ba? Kay ang gigamit na kay kuan naman kanang shading naman, di ba? Kanang manipulation of reflection sa light. So ina nga so ma-create siya optical illusion ba?
May point niya. So tanan ako sakto tong kan nga depende kung naka-experience ba ta ng sound na siya sa tree nga natagak. What if pataka soy, pataka dungog, what if ang person kay wala pa dungog og tree nga natagak sa tree nga natagak or from somewhere else, di ba? So para niya ma-question niya kung reality ba to or dili. Reality ba to nga kinahanglan gyud na experience tinuod nga natagak ang kahoy, ang sound nga na-create. Dili experience dili enough ang knowledge lang or kanang knowledge about sound or kibaw ka sa equation sa sound, propagation sa sound, speed of a wave. Mo exist ba ang usa ka butang based sa abstraction niya, di ba? Kung unsa man nimo pag determine ang reality sa usa ka butang kung perception ra ang kuan ba? Perception ra tong basis. Para ma-real ang butang mo zaman wala siya contradicting natong Perception mo na unsa imong gingon, Jace? Perception ang ganin mo ang pag-process. Apil lang pag analyze ang ang process. So ang sa katong imong question katong situation sa katong tree nga natagak. Ingon ni Dexter kato extrapolate. So kibaw ka nga natagak nga tree. Nya kibaw pud ka nga tungod kay natagak siya. Size pud ka nga mo make siguro na siya og sound kung di ka bungol, like basin kung naka-experience ka og sound sa una. Kay kung for example kung anak ka nga bungol, di mo ka makaibaw nga mo make og sound ang katong tree. Kung like wala kay like prior experience. Unsa na wala kay definition. Prior experience nga dili lang necessarily kung dili ka maka-define og something. No kay ang unsa na ang kanang palitan ka ng kung wala kay hearing, dili ka makasabot unsa ng sound. Kung dili ka kita kay dili ka makasabot unsa ng light. Nga na kanang importante day nga atong i-define ang usa ka butang like para ma-real siya. Nga na. Technically bitaw. Marag ko marag philosophical ba? Pwede masad ka makahibaw about pero makaibaw naman sad kay maskin for example bungol ka wala ka nga sense pwede masad ka makahibaw about sa existence ana nga butang pinagi sa lain nga senses for example nakay nabasahan makabasa mga braille nakay nabasahan nga pero bungol man ka matagak ka kahoy kay mo make na siya og sound pero sige, balik ka sa kung wala ka hearing dili ka makadungog nya pero makabasa ka kay naman kay mata. For example, basta mo kay makita ka. So kung na si Marco. Kasi kalayan kung palitan both blind ka niya, deaf pa jud ka. With deaf pa jud ka niya. Sa may makabasa ka og braille. Usaw ni pag katuan na experience lang sa may luwa si mo teacher. Di ako pasabot kay unsa may makatuan niya sa comfortan ang katong tao nga gipapangutana kung real ba or dili ang sound nga gikan sa tagak nga tree. Siguro Dex ato lang usahon sa ari sa usa lang ka wala niya nga sense kay medyo lisod naman to nga i-answer katong gingon nimo Jace nga kung palitan wala di ka kadungog ni pero makabasa kag information nya so naa kay sight so naa kay ma-experience to nimo ang sound dili gyud ang actual nga sound pero ang knowledge lang nga naa na siya ni exist tungod sa imong pananaw.
So maka-define gyapon ka og naay sound bisag di ka Sakto. experience ana. No. Mo na imong kuan. Mhm. Bro, unsa man bro? Using other senses. Mhm, Sa mhm. abstraction siguro na, pero So like So, ang other senses na yung Four na gamitin lang. para Hmm. Nalampod ko i-add. Mm. One, katong sa perception, Yun, perception okay, no, gani. forget Like mo. for example, kanang electricity, di mo ta makita ang electricity, makita mo ta electricity. Di ta makita ang electricity like as is jud ba? makita lightning. Di sa kanang Dili. Makita man na ang Or, charge. sabi mo? oh, kana Ang electrons sa spark. nag-flow. Yan. Definition sa electricity, electrons sa nag-flow. Dili mo ta makita na. So pero dili pasabot nga sa tawag nga dili siya real. Kay dili ka kakita pero makabuhat mo tag pagi nga sa tawag na ma-convert nato ang katong electricity into something ma-perceive nato like Mhm. imo ba na ba kay meter ba ron? Mm. Ang like Ma-feel ni mo ang electricity. Which is dili advisable kung Hmm. hiker. One, batay dito example. first, okay to nga. Ato na lang. Di pero sakto naman po. Di, sakto bitaw mo man ay, pero tinuray lang mo man ay pagi sa science, di ba, in general. For example, sa physics. Ang atong, di ba, kanang kung kano sa ta, whenever nga natay ganahan i-prove, di ba, nga ni-exist ni siya or if na ko'y variables, if for example, independent variables, if usbo na ko ni siya, ganahan ko makaibaw unsay may tabo sa lain nga variable, di ba? Mo man atong buhaton testingan na to. Then atong pag-measure is not directly ang atong makita nga measurement is not directly kung unsa tong gi-measure na to, but in a way of say devices, Mm. di ba? Okay. For example, strain gauge baron or Ruler. piezoelectric baron nga measurement. So sakto tong ruler baron, sakto tong giyon mo Jace. Mo agree ka to nga. Although dili ta makaibaw exactly sa existence sa usa ka entity baron or unsa, natay own na to nga way to convert sa existence ato nga entity into something nga pwede na to masabtan ba. Kay tanan ako lisod man jud masabtan ang nature, di ba? Ang kanang gibuhat ato karon nga mga measurements kay mura man kanang way lang ngita tag paagi nga natay measurement sa unsay pwede na to ma-perceive nga parameters, di ba? Dili mo jud ang exact na to nga entity atong gi-measure, which is ato lang ang observables lang nga part atong entity nga atong gi-measure, di ba? Kuan gani kanang usa ka example nga kung mauna-unaan din basay nga na kay bro nakagisulti. Gravity. Oh. Di ba para lang ma-describe to na quantity or kuan ba? Kay kung ang usa di kasabot ining istorya murag walay standard gani. Okay, pwede ko na ikan na ipuno based ato Marks sa imong gingon Marks ba? Nakauna lang ko bago lang karon. Go. Pwede bitaw nga for example, naay person nga naay usa ka tawo karon diha, then nakikipangutana nga duha ka lain nga mga tawo to describe that person. Sila ka close ato nga tawo, lahi sila og perception ato, di ba? For example, ang usa kay i-describe lang kaniya based on your looks. Pero ito mas close ni mga person, mas ma-describe kaniya fully. Like unsay imong personality, attitude towards, unsay imong experiences. Nga, di ba? So murag dili imposible kay na ang only way jud nga ma-describe nimo fully entity is katurang entity mismo, di ba? Walay makaila, wala nag-aim ko ng mga
walay nakailan ako more than I know myself. Kung unsa man gani ang akong unsa man gani ang perception, unsa man perception sa ubang tao sa kuha kay based na lang sa ilang akong self, diba? Understand fully. So ang atong ikuan karon kay murag estimate ra ta unsa man jud ni siya. Atong gitry og close until makaila ta fully sa usa ka entity or person. Philosophical na to nga part pero I Mao think lagi nga, relevant to siya. philosophy nagi ganang nag-expect ko gamay nga na philosophy pero di wa ko nag-expect nga ni kalam. So maabot di ta nga point ba. Pero nindot ra pod nga maka-talk about na ta nga mga things kay definitely kay related na sa atong ginabuhat sa una. Nga unsa gyud nature na ba nganong mom na tong buhaton nga na to pag-describe sa kabutang. Nya kanang ang katong sa imong example lang Dex kay katong duha ka book nga description, katong nay full nga description na nay murag partial lang kay dili sad nga ang usa kay dili real, di ba? Kung mag-talk about lang ta sa ang pagka kung ano kag unsay real ba? Unsay real na unsay butang ang di ba niya ka nga ang katong entity gid mismo mao gid labing tinuod nga real nga reality. Ang katong entity mismo ang mo describe siyang kaugalingon unsa na nato pag imagine pero ang katong kada description sa katong nag-observe katong kada observe kay equally real to sila at least para sa mga observers or para sa tanan pwede ba ta makaingon nga consensus na nga kwanto sila equally valid to sila nga mga description or nay usa ato nga mas maayo nga description. Naay mas maayo nga description. For example, mura man nag-measure ka og kanang cells nimo, di ba? Then ang usa nagamit og ruler, ang usa nagamit og meter stick, ang usa nagamit og unsa pa nang mga micrometer caliper. Okay, mukuan ko kay ang nakakuan mo ko nga sa imo nang sa imo nang gi-measure pero ang katong imong duha ka observers kay lahi-lahi mo tilang gi-measure, di ba? Ang ipa-describe ram ka murag in your own way. Kung unsa daw siya. Iyang pag-measure murag iyang measuring device. I mean ang accuracy dito imong gikuan ang precision ang precision sa imong measurement imong precision equally real ang ilang method pero mas ang high question def kay how precise man sila duha in measuring okay equally real sila pero di ba mas mas precise sila so more tanda ka sa ka person or na do ka person diha ang usa then inyong ipa-describe ang do ka person inyong ipa-describe og third person ang usa nila ay mas close mas detailed or mas precise og description sa atong third person mas precise di ba mas masalig ko sa katong mas close mas duol dili ko kasulti nga accurate kay kumta kay ba exactly yun sa itong tao pero at least lang by relation kung kay ba ka nga kato sila mas dagan sila interaction mas makatag siya o mas precise na sa description na siya description mas precise yung description okay inana ko pasabot sa katong measurement so asa man ka mas musalig ba so equally real sila pero dili equally reliable ano lang sakto ba akong kuan kanan nindot kayo atong mga equally real ang ilang kay natay mga na mention nga mga things nga pareha ng precision accuracy nga mo na to usually nga matungog sa kanang mga lessons na to sa introductory physics nga natural lagi kini nga mga butang ang ipang tudlo sa eskwelahan ato lang gi-formalize yatag definition nga mas kuan standardized proper tinaw kaning sana na pa mo'y ma-add sa gisulti ni Dexter kanang
basta again daghan tag na touch upon nga mga points no nya dili pa gina ang tanan. Palitan na apoy ako lang ni butang dia kanang napoy ingon nga kanang simulation ako ni tanan. Pero sa amin mo pag-prove mo nga na ba nga simulation ako ni tanan na to na experience na perceive na to real ni siya pero kanang indian kay na ako ni mga higher nga sentient beings nga nag-simulate ra ni tanan somewhere sa ilang kanang computer. So kanang mangingana ba lahi sa na siya nga aspect sa reality kung tinuod ba gyud ni tanan or narata sa matrix. Nya sa pa inyong napa mo'y maad nga mga tanaw ninyo nga importante nga madunggan sa atong mga listeners. Stay in school. Yeah. Or drugs. Since ko. So, Yan kana ay gadutin nyo. Joke ito. Write your comments below. andara murag Subscribe. padong nagid ni ending ato So, Subscribe kanang here. Link salamat is kayo. here. Pasalamat ta sa ato ang kanang mga mga guest niya regular nga mga panelist si JC nga nag-hail gikan sa Mapulog man. Melbourne na siya sa Australia ron niya si Marks nasa Lapu-Lapu Island niya si Dexter nga nasa Amsterdam ron sa Netherlands. LA. Salamat kayo sa pag-join LA. ninyo karon. LA. Kaning salamat kayo ninyo sa pag-join Sponsors sa ay Keiko. diskurso kanang mag-uban na sad tayo ni ka amot lang Kailan among tanawon kung kano sa mi maka ingani na pagbalik niya lain na pud nga topic niya kung na mo mga ganan nga kanang masuggest nga among pwede nga maistoryaan murag bililhon sad nga murag tan-aw ninyo makatabang kung mastoryaan og daghan makadungog kay kanang write down lang sa comments below niya. Pag panabi mo ani sa inyong mga classmates, sa inyong mga silingan, ina sila nga naay bag-oron nga gawaan ang diskurso sa internet. Ang kaning Mga heartthrobs. mm, Yung bagong heartthrobs. kanang nya guys kibaw ko nga Boy daghan band, pa mo boy band. daghan pa mo Mga boy kanang band. istorya kanang ato lang nang padayon nun niya sa sunod na pod nga mga episodes. Sige, salamat ata. Nga manamilit ata. Salamat ninyo. Bye.